Kining akong sugilanon karon anak nga wa hibaw-i nga nibuntis. Kini maong pamilya guys, maripayon sila uban sa iyang anak. Usa ka adlaw ni ana sa ang amahan gikuha sa iyang uyuan kay birthday kuno. Unya pila ra may sugilanon nakalakaw ang amahan aron sa pagtambong sa birthday sa uyuan niini. Samtang ang dalaga kauban sa iyang inahan miingon, "Nay, sakit ang akong tiyan. Do na ba tay hapas diha?" Ingon ang nanay, "O di ara, anak. Unsa ka man, naunsa man di ay ka?" Matod sa inahan, "Kalit lang may sakit ang akong tiyan, nay, ambot og naunsa ni." Guys, nangita na sila makatabang sa problema nga bisan unsaon wala ang kasakit sa tiyan sa iyang anak. Hangtod miduol sila sa taga-health ilang silingan. Unya gihikap ni midwife ang tiyan sa maong pasyente o nakurat kini kay init ang tiyan. Ug adunay nagpanikad nga bata nga sulod niini. Sa laktod guys, ang maong babae nahukman nga buntis ug kinahanglang ipadala siya sa provincial hospital kay walay record nga prenatal sa ilang dapit sa main center. Naukay ang tibok silingan, wala sila magtuo nga buntis ang ilang silingan. Hinungdan sa dakong kaluoy, sa uban mihatag sila og mga gamit sa bata. Lain ang nagpadala og lampin, pasa, ug uban pang mga pinansyal aron sa ingon adunay magamit ang tagtungod niini. Miabot ang kabuntagon sa dapit nga nahibutangan sa amahan nga mitambong og birthday. Miabot ra ang balita sa uyuan o naglisod sila pagsulti guys. Apan ilang gisultihan guys ubos sa panaad nga dili kini magwild kung masayod sa hitabo nga buntis ang anak. Tuod man, kalma mipauli ang amahan sa ilang kaugalingon. Apan wa kini mahibalo nga aduna di ay silingang namatay o gibarsamar hinungdan nga ana ay iparking nga service sa punerarya. Nga tungod sa ilang balay, nakaingon ang amahan, "Tuwa na! Maulagi! Na Ginoo! Naunsa na! Mauna lagi ni!" Abi ninyo guys, nawala ang amahan, labi pa kay wala diha ang iyang asawag anak nga nagtuo kini nga namatay sa ang iyang anak sa pagpanganak. Nagwala og naghilak kini, daghan ang nangabuak. Mauni giingon nga kalma, kalma, madaog kalma, dili madag kalma. Nihilak inton ang amahan sa kaguol sa iyang anak. Apan sa kalit lang, adunay miduol kaniya nga usa ka tigulang babae ug miingon, "Her
Naunsa ka? Nakauli ka na di ay? O karon pa, namatay di ay nga akong anak sa iyang pagpanganak. Mao di ay nga wala sila dinhi. Unya miingon kamo kuno'y mahitabuan nga ingon niini. Ang tigulang niingon, naunsa ka? Layo raman ng kanang imong huna-huna. Angay kang malipay kay luwas sa pagpanganak ang imong anak. Gani malipay ka kay aduna kay apo. Ha? Adunay apo? Apan asa sila? Kung apa sila sa provincial hospital karon. Ang amahan ni ingon, ha? Kung mao ka na, apason ko sila. Apason ko ang akong inahan. Ang inahan sa akong anak. Apason ko sila. Karong hapon na guys, nalingaw ba mo sa akong sugilanon video? Salamat og maayong hapon kanatong tanan. Apan kalimti ayaw pag-subscribe guys kay maog jud nay ikatabang ninyo nako. Comments lang kung unsay inyong ikasulti, angayan ba akong mubuhat og mga sugilanon nga sama niini o ipadayon ba nako? Pastilan guys kini atong mga huna-huna o mga makita. Desisyon nagamahan o ganyang anak namatay sa pagpanganak. Bisag ka mo naman tingali po guys no? Nga imong hunahuna dautan pag abot sa balay na ipuneraryo magparking pastila. Magtuo ka kag imuhan ng ginahuna ay nahitabo pastilang buanga. Mao na nga guys, karong hapon na hinaut unta nga malingaw mo sa ako ang sugilanon o kung malingaw mo sa akong sugilanon guys kay mo pay pagsugod-sugod nako niini kadugay tingali practice ni makuan na ni kanang ma-develop na ho ni murag maangayan na jud ang maong pagsulti nako og pagkuan kay practicing pa man ni guys. Comment laman kung unsa inyo gikasabay sa ako ang mga panulti kay udawat po ko ana guys. Pero mga lipay jud ko guys kung ang inyuhang pagtabang naho maora jud ka ng pag-subscribe. So, bye-bye!